Nagbilaag pa sa kayo kini usa ka baytega diha ang video sa isang pasado alas 9 kagahapon sa buntag. Matod sa pagdiayong radio Madeline Banifes, gikan sila sa Liguan ug panununta sa usa ka supermarket sa Cebu City ang umunta. Kapag samtang sila sa may Juan Avenue, diabisuhan sila sa ibang mga motorista na nag-aso ang lulubahin sa isang lugar. Usa daling may padapit sa radio o isusi ang lulubahin sa iyan. Apan sa mo, pagpaga ang aso, di ka rin kayo ang dapit sa makina ini. Maayo na lang kay nakagawa sa sila sa inyong asawa. Ay, okay, kami sa